Yaw-yaw manon siya. Magdala mig iro. Ano na mo kamo ray na iro? Luslus ninyo oy. Just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. Hi guys, welcome to my channel or welcome back to my channel. So, kung bago pa lang ka sa akong channel, palihag sa pag-subscribe. So, ako din si Inday Rugin. Mga kabaya. Ay! So, for today's vlog guys, mahadto na sa miog bukid. So, kauban ako karon si Zendidin. Hi! Hi, Pudoy! So, kuyog na mo karon ang among dogi-dogi. Karon pa taon sa kagawa sa among kuan. Kasi ang haula. Ay hami mo proceed. Mula ho sa amoa guys. Managkot sa mi sa kong mama. So karon guys, madto na mi sa minteryo. Naimber na ko. Yaw-yaw manon siya. Magdala mig iro. Ano na mo kamo ray na iro? Luslus ninyo oy. Nga, niyaw-yaw dito. Yo. Ano ka? Hello? Agay, gibira ko sa iro. Lago ta na inana ba? Amo ang iro, among gihiktan. Wala mo nagibuhian. Ignoy. Lagot na lang ta. Kaimbir na kasta nami kito bagon ba. Hi guys! So nanami diri sa kwan. Puntod sa akong mama. Bara. So kang kuan. Higat. Nanay ilik, namang kasalayo. So, kita ni mo si mama diri. Kung sa dihang di masiga among kuspuro. Rain or shine man ni diri. Hindi mo palit pag kuspuro, so kalago po na lang. Ako din. Girl Scout man ko, bunitin yung iro. Bunitin. Hi guys. Batiag na eh. Naku ah. Tanawa ang walay ko ano. Ang walay puspuro nangita. Nangita sa mga kuan. Akong kalago po, ano ka pa ito kuspuro? Hapit maawayan ganina. Riano? Mana ni ron guys, managkot wa kada palit og kuan. Wa ka palit og puspuro, sang kalagot ano nang ko ni palit. Pagyayate. Ano naman siya? Dili unta magdadalag iro diri. Unsa ka? Aka na bikil. Daghang itong tao tinod lagi pa ko lawan. Nya karon guys, na okay na ko ni ubos na akong kuan. Ni us akong kuan, blood pressure. Pressure. So kananay ili tara o sa mga kamong nasa Hawaii diha nara si mama o. Nagkot ni kang mama. Buntag ma. Buntag mo mala. Ikaw mabi. Mga daot tao. So guys, magbabay na mi kang mama. Magbabay na mala. Ano ka? Okay. Kuya na ko. Sabi na mala. Aray, buwan. Anak ko. Sorry mama. Sige, ikaw or Balik lang yung sunod. So, madto na mi guys, among next journey. Charot journey. Ta. Oh, bisa bola ka. Nagpoop si Hitler. Nagpupo. Hitler. Ang lubos. Awang lubos na itae. Hindi na Hitler. Hindi, basta na ilo dito ito. Hala eh. Gika na iro. Da. Za? Ulok-ulok no.
Di mo guna manguan. Oh, manggukod na. Di na manggukod na. Oh, basta manggukod na. Nya di na manggukod. Ula. Ulok. Animal. Boy, ito, oy. Lagi na manggukod. Kapila ni wagi. Babayo. Humot. Humot daw ang kabayo, guys, kana. Humot daw ang kabayo. Mini volcano. Tingnon siya, humot daw ang kabayo. Bisag bukayo. Nilam! Ah, kalooy. Sloy ko kayo, kaon. Ba, ano ang kaon? Pagdali ito, mga hugmadang. Ang nang madam. Doon na. Ligi na ro, lagi nagtubol. Ha? Mga na po rin, madam. Hurot ng durian dito sa kuno. Inchikan. Katotunggit at kuan ba? Hangakak kayo eh. Wala naman lagi ni bunga. Ningin. Suriso. Lansunis? Suriso na lansunis. Magka pa magkaya itong pag-anhin ako. Kat kay. Dili. Kapoy daw sa pero kat. Dito dia. Tumuy na. Sayang. Batiin po na imong kuhit. Di mo na mo paak. Kuwak mong gud. Awayin. Ay! Inog! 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 Ako itutok na eh. Huwag kang bibitaw. Tara. Ay! Panamay nga madang. Arsate. Balik. Miligyan na ron. Ah! At sa may akong gusto ka na, deal or no deal? Tat, tat, tat. Kacir. Da. Da. Gi. Da ba? Awa na. Nalumpeng. Imbis ang madang salon. Hey guys. Nobody was a guy to me. Yeah. Oh no. Loh, wait. No. Kana ratong kaon itong los babaw eh. Mahurot din nato nagkaon di man. Ito talang sunis. Oh. Oray na maloy gabit ko kan. So guys, mga madang. Ay, madang daghan oh. Gusto mo mag-bunot.
Saka karon guys, magpadidit mi dito. Kamu, sulayan na mo kung kaya pa na mo magpadidit. Sa una, dila ko magpadidit sa kay Panwa. Kasya pero di kinaya. Ay, saba. Kasya pero di kinaya. Okay, get away, ge. Sigma lang tatay ha. Uy. Ka-beauty daw, ka-beauty. Kabyuti, nagsulay. Ka-beauty sa sulay. Okay, yun ato. Subabaw, gunit. Sakay ba, ka-beauty. Ka-beauty. Gusto mo lang kat. Love you, Jud. Love you, Jud. Love Jud, Jud. Lagi. Kapiyot. Kapiyot mi anang kuan. Sanga sa lubi. Testingan na mo kung kaya pa, Jud. Kaya mo gina mong trabaho diri sa unas kalubian. Sige daw, JM. Ikaw una, JM. Putli. Hala. Hala! Guys, muadto na lang may sa ubos. Maligo na may suba kay utol. May kakulog kapit sa kuan sa puno ako mo ano kaning sanga sa tawag na sunga ba dina dahon na. Palwa sa lubay kay wala may kakapyot kay bugat kay ni kapyot ganina. Aw si JM guys. Simbas. Dami kang bayabas guys. Lag ko na mila. Dali tayo ta. Gusto yung may swimming pool. PRK Vines na ikon, mga PRK Vines. Purok City ta Vines, Purok City Vines. Dali, una to eh. Una ba? Lalo. Iya. Iyan. Wag kaya mo ko cameraman. Yo, magpragay mo na ba sumte? Uy, saba no. Isa na. Kani kasilyas kay. Kani kay. Muna yung kasilyas aura. Hotel di Kakao. Muna yung kalibangan. Hotel di Kakao ni siya guys. O karon maulaw. Dabi nag-memorize ning ko ano dire Kakao. Di may mga ansa una, mga libang. Itin ko kamu. No. Hi guys, naanami sa suba karon, mga ligo na sad mi og suba. Ikaw manigo? Hitla. Ako yung kunat ni Buena. Tachat. Asa ni magsabot lang ko kaluko. Dura na mo oy. Lalalon kay dire. Ay yate. Agay Hitler. Agay.
Nihilak siya tido. Salam dati. Dinudukan. Dini mabasa teh. Kay, dini mabasa. Gana. Okay, 1, 2, 3. Speaker. Prank lang to. Sana. Prank natin to guys. Saan na talaga nakipunta? Prank lang. Ayun sila guys. Yan na guys. Ayan na sila guys. Na-prank ko. Marunong pala ako mag-prank guys. Hindi nila nakita guys. Ang lupit. Na-prank ko sila guys na may ahas dun. Sabihin ko, binibidyohan ko raw. Pa-prank ko sila. Siya, ito na guys ah. Te! May bitin dito daw. Bitin. Dito ay. May bitin dito. Ito ay, gukod di ko pa na nung gatos ko yan. Nabidyohan mo. Oo. Nag-prank ko sila. Prank. Art na. Hanggang dito lang.